Straight to the point. No? Wala itong batayanan. So, anyway, wa naman siyam kaadlaw naman lang, mahuman naman ang 19 Congress, so na may panahon, adto na tas 28 Congress. Karon siyam na lang pod kaadlaw mahigala. Karon ikasiyam nga adlaw sa pagbombardiyo sa Israel ug Iran, kay nagsugod to sa 13th man, Friday the 13th. Natong June 13. So karon ikasiyam day. Nya karon siyam kaadlaw na lang sad, mahuman na ang June 30 mo kanaog nas Kapitolyo sa Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Tanawan niya ang speech kagahapon. Baya asa mo yung speech gahapon. Mura man sag okay na manaog siya, pero naman mahigalay istorya nga mura mag pangwitik pa man ng ubang istorya. Asa man to names balikan tong speech ni Gobernador Gwendolyn Garcia be. Straight to the point. Kane. Be sige. Sige kana. Salamat paliw pang lingkod. Maayo to natong tanan. If this is to be goodbye, then what a spectacular ending. Truly, spectacularly Subuanon. Talagsaon ko no nga ending. Kanatong tanan, mga binati, can you lower the volume, please? Talagsaon nga Mga katapusan. Sige, okay. Kini siya nga God's going ba, meticulous kayo hasta sa mga microphone tanan, meticulous kayo sa lower ang volume be. Butangig baho be, ana. Munang kasapot yung samot ning ani. Okay, proceedong. Names, kumati names. taas sa kaayo ang inyong kuan, punig baho. Og minahal kong mga subuan. Feedback niyo noon. Tagay kong mic nga di kontrapartido be. Ayong udto na tong tanan. Pagami ang volume. Pagami. Pwede ni mo paubsan ang volume. Tanawa. Patasin na lang. Naratol lang siguro hinon ni operator. I was listening intently to all of the speeches before me and realized that if I closed my eyes, it would seem like I was listening to valedictory addresses. Kay imo manang madungog ang valedictory address kung graduation. And a graduation is always a signal of an end and yet a beginning. Tinuod ni graduate ka, nahuman na, o ang valedictorian, maoy mo deliver sa valedictory address. But that is not the end. Because whether you proceed to the next higher level or you proceed outside now to pursue your own careers, there is always a beginning after an end. Come June 30, at 12 o'clock noon, not earlier, sa mga atat na atat, unya na, alas 12.1, usa pa, musod, katong mga atat. Apan hangtod alas 12 sa Hunyo, kining inyong alagad, si Gwen Garcia, mao paghihapoy gobernador. Ug sa mga nanglabay nga mga adlaw, atong gitinguha nga ang mga programa nga sayod ko, dako gayud kaayog nakatabang sa mga panginabuhi sa ato mga kaigsuunang Subuanon. Ang kadtong labaw nga mga nagkinahanglan, atong gipahimutang nato nga kita nakasabot. Nga kini matagaan og kapadayunan. Because you don't end things just because you don't like it. We, as chosen leaders, have always been tasked to rise above our own personal tastes, biases, and interests. Because the position that was given to you by the people
asks of you the responsibility to consider the greater majority than your own selfish Kat sa gamay. And Kat sa gamay dong. colored. Okay. Maayo kay mo sultis guin buyag-buyag. Tinuod bitaw, agree man ko ana. No, maayo mo dag istorya. Muna nga buhat tagob ka ng imong istorya. Kini ko no mga inaning mga officials, kinalan mo rise above sa imong personal biases o personal interest. Unahon pag hunahuna ang kabag-an, ang kinabag-an. Kini ni ang pamalandungin imong gisulti gob oy. Nindot na og imo nang isulti sa imong kaugalingon. Straight to the point. Matod pangguin, atat na atat kuno ning uban. Atat na atat gyud gob aron nga dili maputol ang public service. Straight to the point. Kuha mo Dekin? Ano doon na may transition? Aron nga inighawa nimo anang June 30, dili maputol tinuod kang nahigugma sa mga Subuanon. Mag-continue ba? Ang imo kay mo mang ipalutaw gyud nga si Pam di kamao, tanawa, kini siya magampo ni nga mapalpak si Pam. Mao na nga challenge nimo Pam bali 4, challenge pud nimo og sa imong team. Ayuha gyud ninyo na diha para mapakita ninyo sa mga Subuanon nga antigo mong muda. Og wa ta manginahanglan ining klasihas batasan ing Gwen Garcia. Straight to the point. Kay luod kay nang iyang dinadaan sa Kapitolyo. Tanaw ha? Ang tuyo nga na, atat mga nitong mga House Prosecutor nga i-impeach sa Sara. Nadili to public service, mahigala pas publiko alang sa kadaghanan. Kanina bang public service ko ni? Ang ilang nga masusin na daan din ha. Gusto mo sa day nga first day, di makadimao ba? Pero mga Subuanon, ana, sultian tamo, musabot na mga sila, ana. Sige lang, sabtong tala sa nato kay bago pa man. Labi na karon nga, inay, mag-transition, iyag yung tuyo-tuyoon, di, yun siya. Unya na kuno, alas 12 sa udto, mga higala sa June 30. Alas 12:01. Sige lang, ihatag lang ng guwin mga kagilaan kay, ang problema, inidaghan pa man siya buhaton, God. Siyam kaadlaw na lang kagwin, diya sa Kapitolyo. June 30, 12 o'clock in the afternoon sa 12:30 check out na gyud ha. Wala na extension. Natural. Ug tinuod ka nagmahal sa mga Subuanon kini ang speech para mi nga over sa interest. Mabitaw. Kano wa pa na sa sweldo sa si pamilya karon. Wa pa na sweldo ng mga team niya. Pero ready na nga mo, andam na mo, tanaw dihaon sa mga trabahoon para dili maputol ang serbisyo sa mga Subuanon. Ang imo kay imo mang tuyoon. Napagdi kang milagro himuon, bad tawar ko day. But ato din bantayan ha. Ang posibilidad ani in June 30 aron di makadimao ba. Pero kana sige lang. Mga pa nas pamilya permiro. Mga pa na primero. Pero muna, siguro ang team ni mo, inoon kini si Edmond Lauday. Anad ba sa ni noon? Kay ko man ni. Naagi naman ni mahigalag public pagka-elected official sad. So, siguro ninyo din ha. O kinsa ning on board sa team ni Pambari 4. Nga, natural naman na. Do, mga pa mga kapelmiro. Natural lagi na. Samot na karon nga di isa tagaan mahigalag chance ni Governor Gwen Garcia, mga higala nga kwan. Batasan nga, batig batasan ba, luod nga, pagkaklase sa leader. Prangka-prangka lang ni mo, Governor Gwen, ako mismo giluod kay kunimo na nang imong liderato sa Kapitolyo. Straight to the point. Tinuod ka nagmahal sa mga Subuanon, imong iagak ng sunod unta. Aron nga, dili ba maputol? Pero kining iya, may gala, kuhan naman ang iya. Ang iya mang interest, may ba pasultion naman nimo mayon o kanang mo rise above our own biases, our own interest. Maayo mahigalang yun. Sultihin mo ko galingon oy.
Atong balikan mahigala ang iyang pamahayag be. Okay, sige ko no, Dong Nems. Iyang speech kagahapon. And colored biases. Kitang kamong mga mayor na sayod, dunay mga panahon, buot na lang unta ta, mo pahuway. Apan, doon na pa'y atimanon. Kinahanglan pa, nga atong atubangon, kay dunay problema. Ang inyong mga konstituente, moabot, baha, bagyo, dili mahimo, nga di ta mag-una dito. Nga kita'y magpa-safety nato. Sagdi na lang, ug mabutang tas peligro. Dili lang ang atong mga katawhan nga kita ang gisaligan. Kay ngano bitaw nanagan ta? Nidagan di ay ta. Aron matawag tag honorable. Nidagan di ay ta. Aron interviewhon tag musikat ta. A public position is a sacred trust from the people, and the voice of the people is the voice of God. Oh, katsa gamay dong. Tanawa, iyan na po nagibalik. The voice of the people is the voice of God. Ang mga mayor, intaw na usa ka doon na sa mga mayor. Sabot man gid ka anak ko, nga no magdumili pa magkag malangan-langan pa magkadiha. Di na ka manager sa Cebu Province. Ikaw ang pa magbuot-buot na usaon nimo ng Kwartas Kapitulyo. Limdak na ka, ha? Nga pagka-gobernador. Iyahe mo, pahimuag trust fund nimo ni mo una. Ang suri-suroy giuna. Dili na maoy gikinahanglan sa mga tao eh. Di ka makarelate ana kay mga sakit mo adto man mo sa private hospitals. Ang mga pobre adto gina mo dangop sa public hospitals. Mo nang di ka relate kinis Gobernador Gwendolyn Garcia. Pero tanaw ha, ang mga doctors, dunay doctors for PAM. Di ra na ko ika-mention mga higala kay ni ingon man nga I lamig i-mention. Willing mo tabang. Ha? Willing mo tabang sa administrasyon ni PAM 4 para sa mga pobre. Pero kini siya nagpatuo mga higala ang gobernador nga kunoy o pasultio nimo may gibudag istorya. Ha? Al kasabot lagi ka, the voice of the people. Mao nay voice sa Dios. Oh. Purbida, okay, proceedong. From the people, and the voice of the people is the voice of God. So that it is incumbent upon all that dare to seek an public office to realize that the moment you take your oath, whether as mayor, board member, or governor, you have ceased to be citizen, ordinary citizen, and personality-based a person. Wala na ang kanunay paghuna-una, asa may makaayo nako, asa man ko musikat, asa man ko makadisplay sa akong kaugalingon. Kay unta ang labing una nimong buhaton pagtuon. Tun-i kung unsay mga responsibilidad sa imong posisyon, tun-i ang balaod ug mga balaod. Tun-i ang kahimtang sa matag lungsod. Pagtuon. Usa ka mubuhi og pulong. That is what I did. From the very first time that I served, year 2004, I saw to it that I sabi gamay lang, kat nandong, kat sa dong may po din sa matambag, tun-i ang balaod. Iyang gitun ang balaod, mo nang wa sa masunod sa balaod.
Ipakanaog ni Conchita Carpio Morales at 2013, di manaog. Gisuspenso po na 2018, di po. Karon gisuspenso Martires, may gala another ombudsman na suspenso, di. Nakaron ang mga tao naging mo panaog nimo. Tuning balaod ha. Ang sa gingon sa balaod, June 30, kanang 12 noon, check out na. Mo nagiingon sa balaod. Okay, proceed on, names. My first day in office, fully aware of Republic Act 7160, fully aware of all attending DILG, COA, and other government agency memoranda and circulars, because that is our responsibility. This is not a fashion show or a TikTok show. This is not about watching how many likes and views your reel got, because that's the unreal world. The real world, REAL, out there is actually crisscrossing the entire province of Cebu, reaching the farthest barangays. Kat. Iya gipailaday nga ang real world. Nya kung real world gano magkakakita sa real situation sa katawhan sa Sugbo nga ang hospital, ang mga tambal mo ilang gikinahanglan. We're talking of reality here. May lagi mo istorya kinis guin kung duda ining guin. Wala ni siya kanang may ni siya sa oration ba og declamation. Pag elementary high school ini, considering abogado ang amahan si Pabling, judge to iyang inahan, mga mayong tao man sa to. So gitudluan ni manang maayo na sa oration og declamation. Yan nada niya ron, maayo kayo pero bida ang binuhatan mahigala. Tun-i, unya gitun-an nimo. Unya kay gitun-an man nimo mo nang suro-suro sugbo imong giuna. Maunay resulta sa iyang pagtuo. Ayaw ha ba istorya oy? Tun-i. Ang say kuan sa mga tao ang realidad. So kay imong gitun-an mo na nga importante ang suro-suroy ikumpara sa hospital. Mayong pagkatuo na. Okay, proceed dong names. Ay pagkatuon. Sige, go ahead names. Or in the islets, and actually listening to the Cebuanos. And that is how Gwen Garcia has served, not emulated and boasted of my being some kind of celebrity. Forgetting oneself for the greater majority. For the past days, you probably have read the news. Katsa dong, be. Forgetting oneself for the greater majority. Mo na di ay. Ang greater majority, mo gigitan-aw. So, suri-suroy Sugbo, suri-suroy, kaya naminaw sa mga tao, maayong pagkatuuna. So, sa iyang pagtuon, sa tun-e. Kaya mo kuno gibuhat niya ni Gwen Garcia nga iyang gitunan. Ang resulta sa pagtuon, giuna ang suri-suroy sa Sugbo, gipaulahi ug wa nay gapas ang hospital, wa nay mga bitadain, wa martayulit, wa doktor, okay lang. Kay resulta ni sa iyang mayo nga pagkatuon. Okay, proceed names. I have been putting in place the necessary steps in accordance with the local government code, in accordance with COA memorandum circulars and joint circulars of DILG and COA, putting in place the necessary steps that would protect the flagship programs of the province of Cebu. Flagship programs that other local government units, whether they be provinces, cities, or towns, have been traveling all the way from their own localities to learn from us.
Oh, katsa. Doon ay mga ni Anhe day nga to learn from us ano makahibaw sa dinhi nato nga unsaon ang pagsuroy-suroy, ha? Ang wa niya ipahibaw nga among hospital wa gyud doktor. Okay, proceed names. Asking, how was the Suroy-Suroy Sugbo done? How was the Pasigarbo sa Sugbo done? What about Sugbo-Sug? Ay sabi kat nangutana ko no unsaon ang suroy-suroy Sugbo, unsaon ang Sugbo Pasigarbo Sugbo. Unya wa mangutana unsaon pagpadagan sa ospital Governor Gwen. Kaniyang mga speech no porbida. Asa gamay lang ato sa dawaton sa Rimar Pugoy be kay napadayon ning ato rong bingo dito sa Constitutional Report sa Tagadali. Sa nagpadayon nga bingo sa DYHP ug IFM paladi kay talo doon ni Gwen kay luod kay niyang speech may galas siyang panggobyerno. Mayong pagkatuon, hisgot pa may galag kuwa, mayo. Nya na audit kuwa mayo. Mayong pagkatuon ang CICC mga higala nga karon wa na gyud ang Park Mall, ang Bay Hotel, ang mga silingan nga mga edipisyo dito sa Mandawi, paglinog, wa maunsa. Ang sa ICC, puting ko ba? Pag audit, mahigala, wa na. Di na mapahimuslan ang sa ICC. Tanawa, labias Mandawi. Maunay resulta sa maayong pagkatuon ni Gwen. Ha?